Gusto na ko makigsunan nga atong lakbitan gamay alang sa mga tao nga wala kanhi kagabi unsa ang gitun-an kagabi sa itong mga higala. Muna sakto gina nga si iba ning kaon sa prutas kay gitintal sa bitin. Bisan kung siya nasayod nga ang Diyos ingon ayaw kaon. Pero saon taman nga ang bitin siya kaon. Pagingon sa Ginoo ayaw kaon kay mamatay ka. Ingon ang bitin ay kaon di lagi ka mamatay. Tungod ana may gala ning kaon si iba wa pamatagbaw gidadan niyang bana. Oh nawala naman gidadan niyang bana. Karon pagdala niya siyang bana, iyang bana ning kaon pod kay una-una sa bana pastilan og di kumukaon niya akong asawa mamatay. Ako na lang maginusara. An sa isa ko namatay akong asawa, mamatay pod ko. Till death do us part. Nindot kayong pagsaad sa magtiayon, no? Pero sa'yo may gala, pagkadaghang magtiayon, magbulag tungkol sa utang. Mag-away sila na yung akong amigo, isa akong paliton imong piano. Sige, ako ihatag nag 17,000, palit ako nag 30,000, ihatag ako 17,000 kay amigo man ta. Ako yun, naunsa man nga pagkasunod adlaw, nain nga to silang balay. Ang giutangan siyang asawa, ang banaw na hibalo, ang utang higala ko kay 15,000 mampod. Sa sir, na imong asawa, sir, nga naman. Naamag siya utang, sir, ningyo na ni sir, 2 na kabulan, nanay tubo ni, imbis 15,000 lang, karon sir, naabotan na 19,000, pas silang sukuan sa bana, hapit sila magbulag. Ko pas silang anong bulag ganin mo utang ra, kaklaro ana atong gisaaran, atubangan sa pari o sa pastor, till death do us part, karon utang ra di ay maka bulag sa tuwa. Ko ay nalagpalita akong piano do, basta kanila mo bulag sa imo ang asawa. Isa mo na ako ng tuyo, unta ka ng piano do paliton. O saan ako papalit nga akong ibayad atong utang sa kasawa mo ako kibalo. Oy mga asawa, ayaw mo pangutang di kibalo ang bana. Ayaw gyud. Pero kaning bahina may gala, grabe ang gugma sa bana nga to sing asawa, insa kung namatay ang akong asawa, unya wala na ko'y kauban isa nga, mukaon na lang pug ko. Pagkaon nilang doon may gala ko, sikitunan nyo kagabi pas silang lipayan noon siyawa, lipay kayong bitin. Apan human sila kakaon, wala man na diha siya. Human na kakaon, naabli ilang mga mata. Dili man ingon, mahigala ko, nagpiyong ilang mata kaniya tuwa pagkakaon sila. Ang buti ba sabutin nga wa sila sa nina, pero di na makita ang ilang lawas nga hubo. Apan sa diyan nakakaon sila sa prutas, ingon na balang kasulatan, Genesis Kapitulo 3:7, og unya ilang mga mata nga able, og sila nakaibalo nga wa day sila mga sapot. Masagi mo nila, ogonya, nanguha slag dahon sa kahoy, ilang gitahe, aron gisalimbong sa ilang pribado nga lawas, bahin sa lawas. Higala, kaniadto way sanina, apan di sila maulaw, kay di man makita ang ilang pagkahubo. Kaniadto sa pamakasala, ang lalaking babae, makighinabi sa Ginoo, way ulaw. Di sila kakita nga dayay, wa sila sapot. Tanawag yung sa balang kasulatan. Balik ko na ito gamay, may gala ko. Dinitas, Genesis 2, versikulo 25, nag-iyon din Ogonya ang lalaki o ang babae, walay sanina, apan wala, gay ulaw silang duha. Walay ulaw kay di man makita. Pasila ni ato mayaging simana mateletoning adto ko pa yung bukinon. Gabi mahigala ko, naama diya sa bangkod, na may batanon nga gibutang iyang short pan sa iyang ulo, gitabunan iyang mata, niya naghubo, niya sayaw dito sa dalan. Di akong gihunungan, ako hain akong suga, aron makita siya, ayon sa pagkakita, nga di man makita ang naon, kaya iya magiputos iyang short pan, niya dinhi, tabyog man sa adan, murag si Tarzan. Igo pagkaway buot ni tawanan ni. Na di man siya mailhan, higala kani siya, way sapot, pero way kaulaw, nga naman, tungod kay ang himaya sa Dios naglimis silang lawas. Karon, ang Dios nagabisita kanila matag adlaw. Sa diyang sila nakasala na, o niya nakita nila nga hubo di ay naulaw sila, karon nakadungog sila nga ang Dios nagalakaw sa tanaman sa Eden, o niya nagtawag kanila, Adan, iba, asa man mo? O sa tubag ni iba, ingon siya na si iba, sa Ginoo, di araman mi diri ba nanago me, kay maulaw mi kayo magpakita nimo. Isa nga nung maulaw man mo, isa wa may sanina.
Ingon na Ginoo, kadugay na ninyong kauban sa kuaway sa nina, o mo na ulaw lagi. Nangaon ba na mo itong prutas, ingon ako, dili niyo kanon. Ingon na ng lalaki, kaning bayhana ay, ngimong gihatag sa kuwa, siya may naghatag. Ingon na Ginoo, babae, unsa may imong gihimo, sa katong bitin ay, higala hangtod karon, kanang kinaiya sa tao tulod-tulod, di mo ang kurog sayop, naghihapon. Dayag kayong gingon sa malang kasulatan, ingon sa dini, humo me, nahadlok me, naulaw me, kay wa may sanina. Di mi gusto makikita ka sa among pagkahubo. Higala sa diha nga ang tao nahimong hubo o makaulaw, nag-uulang Ginoo, pero nalipay ang yawa. Ning tuos la sa kong gisulti, ilang gisupak ang Ginoo. Ngaunta mo ilang maglalalang apan wa nila tumana, apan ning tumas sa kong gisulti, di ka mamatay. Tanawan kong naong siyawa, perting ngisiha isa nga, pildi ko sa langit pero karon ning daog ko. Di ba gitunan nyo gabi naggubat ang langit? O niya napili ang yawa, gihulog sa yuta. Karon nakita niya ang unang tao, isa karon ako ning tintalon. Natintal niya ang tao mahigala, ning daog siya, nakasala ang tao, ingon siya din daog ko. Ingon dayon ang Ginoo sa lalaki, ikaw lalaki, naminaw maka sa imong asawa, tungluhon ako ang yuta tungod kanimo. Siya untay magpalig-on, ay naon sa mandadala man siyang asawa, mo na makiingon kung mahigala, kinsa may huyang karon, ang lalaki, ang babae. Laki ha, laki, ang mga babae, rapalingon ka laki. At tinood, mahigala, ang huyang ani ang lalaki. Nga naman, tungod kaya nagtintal babae rang, nadala. Katong babae kaya nagtintal yawa man, wala si igong kagahom nga makabarog sa tentasyon sa yawa. Pero niya lalaki karon tintalon og babae. Hibawi mahigala, pagkadaghan nga magtiayon karon nagkabulag kay gitintal sa babae ang bana. Ingon ang usa ka manulti, ang kaminyon kalipay sa duha, kamingaw sa usa, apan kagubot sa tulo. Kung ikaw raw sa mingaw, bagsig handom si mong bana, handom sa sawa, kung duha mo, lipay mo, kuyog kanunay. Pero kung tulo na gani higala, gubot kayo. Muna nga, di gyud maayo nga magpatintal ang bana o ang asawa ni bisan kinsa sa dihang naminyo na mo. Problema kayo. Ngano natintal higala ko babae tungod kay wa mas na nagkuyog god, naglakaw-lakaw man ang babae, nagpalayo siyang bana, hinungdan. Nakikayon ang bitin og tintal sa iya. So, gitunglo ang yuta tungod sa sala sa lalaki o sa babae, pero ang Ginoo, tungod kay ikaw namina makasimong asawa, huyang kang dako, tunglohon ako ang yuta, tungod alang kanimo. Og diha, niya nagpanahon na higala, giabog sa Ginoo ang tao palayo sa tanaman sa Eden. Diha nagsugod ang mga kasakitan, giabog sila, kaniya tunta, nakiguban kanunay sa Ginoo matagadlaw, kaniya tunta makigstabi, makighinabi sila nga to sa Dios. Karon wala na, giabog sila palayo sa tanaman sa Eden. Ingon na Ginoo, karon ikaw magtrabaho lalaki, hangtod nga ikaw mo balik ngadto sa abog, din ikaw akong gikuha. Asa man gikuha ang lalaki gikan sa abog, ang babae gikan sa gusok. Karon ikaw mo balik unya ngadto sa yuta, din ikaw akong gikuha. Giabog sa Dios, diha nagsugod higala ko ang mga luha. Diha nagsugod ang mga kahadlok, diha nagsugod ang mga kasamok, diyan nagsugod ang kamatayon sa diyang ang tao nahulog pagpakasala. Yes, gitunglo sa Dios ang yuta mo nang apilta, wa man tay labot sa sala, ngano napil man ta? Ngano man ang mga mananap, higala ko nga wa kasala, ngano napil man? Ngano mga matay man ang mga mananap? Ngano mga larag man ang dahon sa kahoy? Ngano mga tumba man ang dagkong nga kahoy? Naapil sa tunglo. Gitunglo sa Dios ang yuta. Muna karon mahigala ko ang mga kasakitan, ang mga balatian, ang mga unos, mga bagyo, di yun nato kapugngan kay napil sa tunglo sa Dios. Ang kainit karon sa kalibutan. May tadinhi kay di kainit. Dito sa Silangka mahigala ko dito may pastilan yung inita. Mo day tingali mga tao to mga lagom kay perting inita dito sa Silangka. Apan higala ang buhat sa pagpasiguli gipakita sa Dios,
Inay kitunglo ang yuta, tanawag ingon sa balang kasulatan. Daging din sa Galacia 3:13, apan si Kristo nagluwas kanato gikan sa tunglo nga iyang gisulti. Ingon na Ginoo matinulong yuta, apan ang Dios nagluwas kanato. Nga naman, sa unsa nga paagi, higala the act of restoration sa diya nga si Kristo nagpakamatay sa cross. Versicle 3 sa din New Living Translation, sa diya nga siya nagabitay diya sa cross, iyang gikuha, iyang giangkon sa kagalingon ang tunglo tungod sa atong sayop nga binuhatan. Higala, ingon na kita nga tao, aduna kitay nature kung kinaiyahan nga supakiro. Atong nadala na nga kinaiya gikan sa unang ginikanan. Siya dinong siba misupak sa Ginoo. Ingon siya, ako mong giduphan sa cross. Giluwas ta mo. Tungod sa inyong unsa, sa inyong mga binuhatan. Gitunglo ang yuta, apan si Kristo nagdupas sa cross. Aron ikaw, aron ako, aron kitang tanan, makabaton sa paglaom, mabalik ang kinabuhi, nga way kamatayon. Muna ang titulo kagabi, ang buhat sa pagpasiguli. Karong gabi una, ang atong tunan, ang pagkinabuhi sa pagpakaulaw. Ulaw kaayo, pero naay mga tao gusto magpakaulaw. Nagwali man sa siyukon, ning tindog ang mayor, among gipasulti. Sa mga igala, kinikaroon na atong tupiko kay nagkinabuhi, nagpuyo diha sa pagpakaulaw. Maunay akong gibati itong una. Kay gibutang-butangan ko sa mga tao dinhi nga ako nagbinuang sa kwarta sa gobyerno, nga ako daghang mga binuang, apan gibutang higala, iyon siya, nadala ko sa ombudsman, gikasuhan ko, nagatubang ko sa korte sa Supreme Court, apan sa dihang gitanaw ang tanang mga priba na diskubrihan nga ako way sala. Wa ko'y gihimo manghigala nga dautan din sa syukon. Ang akong pagdumala ingon nga mayor, tinud-anay. Apan ang akong mga kaaway o katbang, ila kong gibutang-butangan. Apan niya ako karon nagpadayon nga gawaston, wala na bilanggo kay butang-butang radiay. Apan sa wala pa, ning abot ang desisyon, maglakaw ko sa dalal murag ulay ulo. Kaya matabingon, tanawa ng mayor, tanawa ko ng mayora, astilan, katikasan, tanawa na god ka. Ulaw ka siya, pero sa diyang ning gawas, mangigalaw ko Supreme Court, wa say sala, sa karon, wa ko'y sala, di ko maulaw. Kaniyan to, nagkinabuhi ko nga makaulaw. Higala, kung tanaw sa Diyos ang atong binuhatan, kung iyang tanaw ng kalibutan, o niya makita niya kung unsa ka, unsa ko, unsa ta, pagkadaghang mga binuang nga gihimo sa katawhan karon. Paminawan yung higala ko ang Senado, ang Kongreso, ang Quadcom, pastilan, pagkadaghang mga binuang. Ipang-charge, bisan wala himua, apan doon yung mga tao mo tuo. Ingon na Ginoo nga ano mangyud mo, nga hiwi mangyud mo. Gitagaan ta mo, giya, aban ka mo, wala man, mutuman. Tanawa ko ingon sa balang kasulatan. Ingon balang kasulatan ni Galak ko, Isaias 24:5, ang kalibutan kininahugawan tungod na po sa mga lumulupyo niini, tungod kay ilang mang gisupak ang balaod sa Dios, ilang gibungkag, ang unsa, ang kasabutan nga unta, way katapusan. Nga daw ang kalibutan, nahugawan, tungod kay mga tao nagmanilapason sa balaod sa Ginoo. Ingon siya nga ilang gisupak akong balaod, sama sa gihimo niya dalog di iba, gisupak ang balaod. Karon ka magtanaw ang Ginoo kanimo, magtanaw sa kuha, unsa kay makita niya diha sa tuwa. Naaba diha kaha ang atong kinabuhi kanang mangilad na lang ta aron ta makakwarta. Mobaligya na lang ta bisan kana gidili nga droga aron ta makakwarta. Daghang binuang sa kalibutan mahigala. Aba sutihan ta mo, ang Biblia nagingon, balik mo oy. Ayaw mong patuyang sa kaugalingon. Ngano? Kay ang Dios maghatag og pasidungog ni adtong mga tao magpasidungog sa iyaha. At masahon, ingon din higala ko ang unang Samuel 2 versikulo 30. Og ang Ginoo ingon siya,
ang Diyos sa Israel nagkadayon, ako magasaad nga akong hatagag pasidungog kadtong mga tao nagpasidungog kanako, apan ako silang unsa pagkaulawan kadtong mga tao nga ilang akong gisalikway, ila akong gilimod, ila akong giyamiran, di ignore me, ako sab silang hatagan sa pagpakaulaw. Higala, ang atong suhito kinatibukan tibok semana, the restoration of honor, unsaon pagbalik sa nga nawala nga tumig Malaysia. Pagkabot na mo, sandakan sa immigration, naglinya may taas ka ang pila sa mga tao. O niya, pagkabot ito, ipangutan ako, asa man kang gikan. Kung gikan ko sa Pilipinas, pag-ingon yun ako Pilipinas, ang tawa, mantanan dito mga tao nagtindog. Kung sa Maylaan ng Pilipinas, di ay, nganong mga tawa man sila. O niya, kinatawa na sila pag-ayo, kinatawa. Hantong nakadungog na yung kong suti, I'm sorry. Di ay mahigala, nakadumdo mo, atong eleksyon din panahon ni kaniadto ni President Corazon Aquino, nga ning abot higala na zero si Fernando po sa Cotabato na zero. Nga unta, daghan kay mga Muslim na itong higala, nga ilag yung ganahan si Fernando po, puro na zero. O niya abot to zero, makamangita higala kong lugar nga masiro ang kalaban. Agoy pa sila di ay. Gimaniobra man di ay sa Kumilik. Ganito, sirohon diya. Aron makadaog ka ni. Pero sa diya, igalag kong himawan, ang sa ingon ni Presidente Gloria Aquino Arroyo, saga, I'm sorry. Nagmay sa pasaylo sa nahitabo dito. O niya, madugay, namatay ba ito si Fernando? Sa I'm sorry, nahibawa na sa taga Malaysia. Tanawa na kuning mga Pilipino, mga dayaon, korap kayo, o nila limbungan. Pag yung ginakong Pilipino, gikatawan ko, Pilipino, I'm sorry. Ulaw kayo. Abang kaniya, tumahigala ko, sa gamay pa ko, grade 1, grade 2, ingon dito ang usaka, panultiyon, taas noo, dahil tayo ay Pilipino. Karon, ing nga Pilipino sa uban, di ba, luoy kayo, katawan ta. Ingon na Ginoo, akong pasidunggan ang mga tao magpasidungog kanako. Aban kadto mga tao nga ila kong ilimod, ilang isalikway, ako po silang pakaulawan. I will dishonor those who honor me. Ang Diyos magahatag pasidungog, niya at mga tao nagpasidungog kaniya. O sa nitabo sa mga tao sa kalibutan, ang Isaya nag-ingon, kay ilang lapas, gisupak ang kalagdaan. Pero ingon Santiago 4:4, oy, ang mga tao dili gina matinud-anon sa Dios. Di sila matinud-anon. Nga naman, tungod kay wa pa mo nahibalo. Nga kung ikaw mahigugmas kalibutan, imong kalimtan o imong himuong kaaway ang Dios. Nga nung ikaw mahigugmas kalibutan, kay ganahan ka magpuyos kalibutan, matagbaw ka, malipay ka, bisan binuang ang binuhatan. Kung naka sa Ginoo, ay dili ko mamakak, ay dili ko mabatay, ay di ko mangawat, ikaw din ka mo. Dili matinunanon sa Ginoo, kay kamugod mga higalas kalibutan, o kung kamo higalas kalibutan, kamo mga kaaway sa Diyos. Padayon may higala ko, ikaw din o gonya kung kamo makadesider, nga gusto ninyong mahimong higalas kalibutan, gihimo nimong kaaway ang Diyos. Higala sa kalibutan na tanang mga binuang. Unsa na to pagpabalik sa dungog sa binuang nga gihimo sa katawhan. Ingon ang usa, pag humadyo kuno sa meeting sa Kongreso, ingon nga, sorry yun kayo nga atong gihimo ni kay kinahanglan magutag kwarta kay eleksyon na. Nadunggan man po na higala ko sa pikas bahin nga party. Sa tanawa ragot ta. Kay malugos lang nga dili mao ilang gihimo. Pero kinahanglan sa kwarta, hala sige birada. Mao na ang kinabuhi sa kalibutan. Amarigala, kung imong tanawon, ang Dios dili biya matulog. Ang Dios dili magpiyong. Nagtanaw sa inyong binuhatan, nagtanaw sa kong binuhatan. Nausag yung sa balang kasulatan, kung imong tanaw ng Episo, Kapitulo 2:4, ang Diyos manggiloyon kayo. Nagtanaw sa inyo ha,
Sama ka rin kay iba na kasala, isa pero magiluyon sa pag-ayo. Nga naman, kita untang tanan, kay gitunglo naman ta, mga matay unta ta tungo sa itong mga sala, apan ang Diyos higugma ka na ito pag-ayo. Sama ra sa ginikanan, kung ang anak ka ni makasala, bunalan man tuod, pero pasayloon. Wala pa ko kakita ginikanan nga mubunal sa anak nga halos na lang patyon. Kita maginikanan, mupantuntang mga bata, ayaw po higala palabya, nga iyong anak magkasala, sige dong, okay ra na, pero sunod ha. Pagka nagkasala po, sunod ha. Ako nagsinag sunod-sunod, wag yun hitabo. Pero sa niya, may ka nga, primero na, ikaduha, bunalan na ka ha. Pagkasala ikaduha ang mga ginikanan, higala ko, ayaw yung sunod ha, bunali. Nga naman, pagpanton sa mga kabataan, nga mahimos lang ligdong, mahimong maayo nga lumulupyo sa atong katilingban. Pero pinasagdahan gani mga bata, ang ilang hunahuna, ang ilang gihimo, bisag sayop, insakto kay ginikanan, di masuko, muna isilugdanan ang atong katilingban, hilabihan ng hiwi ang kinabuhi. Higala, ingo din ang Diyos ay gugma ka na to. Gusto niya kitang tanan mabuhi pag-usab. Gusto niya may gala ko nga kitaon niya, makakita sa kaayo nga iyang gihatag o kanang kaayo nga gihatag sa Diyos, mo kanay magaluwas kanimo, magaluwas kanako, magaluwas kanatong tanan. Sa iyang pagpakamatay sa cross, mo kanang kaluoy nga gihatag niya. Muna ingon may gala ko, ang unang Kronikas, Kapitulo 16-11, ingon din karon, kaya ang Ginoo man naluoy sa inyo ha, ang Ginoo man naghatag kaninyo kay gayunan nga kamo balik kato kaniya, siya adto kamo sa Ginoo, pangayo mog tabang nga mausab mo, pangayo mog tabang nga di na mo kahimog binuang, dool mo siya ha, unya simbaha siya kanunay. Kung kanunay ang Ginoo kanato, di ta makanunag himog binuang. Kung ang una-una ito mahigala ko, paingog langit, di kita gusto magkabilin sa kalibutan. Ang panahon sa mga hitabo ang mga tao karon, di man ganhag langit, ganhag sa dinisyuta, kay dinisyuta matagbaw sila, malalaki ka man ng mga babae, bahalag ulaw kayo. Tanawan ko ng kaulaw sa kalibutan karon. Kaniya ito mahigala, gihimo sa Ginoo ang lalaki babae ano magbinyo? Man and a woman. Karon magbinyo sa Amerika. 13 ka mga state in America, ilang gipakanaog ang balaod nga pwede magminyo ang lalaki o lalaki, babae o babae. Tanawa na, naghalok pulos lalaki, halok pulos babae. Mao na ang pagkamakaulaw sa kalibutan karon. Unsaon pag-produce og anak kung lalaki-lalaki o babae-babae. Nga ang magka-produce og anak higala, kana ra yung tuyo sa Ginoo. Kana. Laki babae magminyo, nay anak. Unya magminyo karon kay pulos laki, mga anak ba na? Ulaw! Nagabantay mo, higala ko ni Manny Pacquiao, pagdagan niya, nahimo siyang senador, ingon siya nga, pastilan ng mga kanang same-sex marriage, ingon siya, magminyo ng parihas, lalaki-laki babae, sa may pa'y mananap ninyo, wa ko kakitag mananap nga nagtakmagay ng pulos turo nga baka. Wala. Turo o bayig yun magtakmagay. Pero mga lalaki karon pulos turo magtakmagay, pulos bayi magtakmagay. Tanawa ko na. Babae nagminyo. O yan siya nga, kisa may bana na to, ane. Sige, walay bana. Ang ato himon, Mrs. and Mrs. lang. O niya ka na po, Mr. and Mr. Pastilan pagkaulaw. Muni kalibutan nga makaulaw, nagpuyuta sa kalibutan nga makaulaw. Apantanan ako ikaw, arang-arang na lang na kay tao man. Pero kanihigala ko, nagminyo siya og iro, pastilan pagkaulawag yun. O niya pag humagkasal, isala kiss the bride, ay gihalukan po niya iyang ikuha na yun yung kalibutan. O niya, ang pastor po nagkasal, higala ko, perte po lipay na, sige na, kiss the bride. Dili lang kay iro. Naapoy ba na minyo sila iyang paborito nga kabayo, naghalok po ang kabayo ang tao. Mao ba ning kalibutan na ang gusto natong puyan? Usa ka babae, ingon siya, gusto ko makigminyo og isda. Saan pinyog isda? Basta kay kanang isda nga kanang kamahuli malok
muhalok kay isda. O sa mga isda kay malumalok ay dolphin. Ada nagminyo silang dolphin. Naapoy sa kalalaki, sa magminyo ko kanang di ko magkaproblema. O sa may minyo, ingon akong amigo, ay di ko magminyo, Jer. Kaya magminyo ko, magbuhi kong asawa. Inig panganak, mabuhi kong anak. Kada kong problema, may nangakura kay way buhion. Pero pag abot niya 50 kapi, nagminyo man gyapon, karong gagmay pa mga bata, retire na, kung natanawa, kung saan naman itabo ni mo. Tigulang na siya, mga bata, gagmay pa. Aba, kinig tawhanan, higala, di sa gustong doon yung problema. O sa giminyuan niya ang kahoy. Pastilan, kawag ibuot. Mauni ang dagas kinabuhi. O niya, gibutang po niya kanang Buddha ang kahoy. O niya, pag humakasal siya, ingang berhala, sige, kiss the bride. Yalukan po niyang kahoy. Punuan sa kahoy na, iyang yalukan. Iyang giminyuan ng kahoy. Dili lang kay lalaki higala, naapoy babae, nga giminyuan po niya ang kahoy. Kada udto, kada buntag, mato sa dito, iyang hikapon, gibutang ni samantalaan mahigala ko. Kisingalan, ima, tabi. Nahigugma siya sa kahoy, gitawag niyag si Tim. Gingalan niyag Tim ang kahoy, iyang gakos-gakuson. Uli siya gikas-trabaho, iyang gakson. Higala, o niya mulakaw siya, iyang halukan. Pastilan. Usa may nakaon ani niya. Nga nahigog magkahoy, nga kanang kahoy, pwede mo na bughaon, isugba, o isugnod. Apan mo ni ang kinabuhi sa kalibutan. Karon nag-goal siya, pag-goal niya, ningadto sa kahoy, isang na ako'y problema, tabangi ko. Ako problema na ko kayo, kuhaon ko sa trabaho. Asa mo ko paingon, o saan pagtubag sa kahoy? Higala, makaulaw nga kahimtang sa kalibutan. Aba, sautihan mo, ang tanang tao sa kalibutan unta, kung atong unahon lang yun papangita ang Ginoo, giyahan biyata. Kung atong unahon papangita ang kanagingarian, gitagana sa Diyos, landagan biyatong unahon na. Dili ta magkabuang higugmas kahoy, higugmas iro, higugmas kabayo, di ta magkabuang na. Muna ingon na balang kasulatan ni Matthew 6:33, ingon din apan unahan niyo papangita ang gingarian sa Dios o kana tanang butang inyong gikinahanglan ihatag ra na sa inyo ay idungag ra. Apan sa ingon sa balang kasulatan, mahitabo gini sa katapusang panahon, kay sa katapusang panahon ang mga tao magmagahi na sa pagsunod sa gisulti sa Dios. Di na mo ilaw Ginoo. Ingon na balang kasulatan din Ikaduhang Timoteo 3:1, 2:5 ingon dinhi, og kinahanglan kamo makasabot niini sa katapusan mga adlaw, adunay mga unsa, adunay mga kasamok mahitabo. Ngano masamok man? Tanawa rin sa mahitabo sa mga tao, ang mga tao mahimong dalo. Mga tao mahimong dalo. Mga tao mahimong mahigugmaon og salapi. Mga tao mahimong hambugiro, mga tigpagawal, mga tao nga diin, grabe mo insulto, ngadto siyang isig katao. Tanawa, abusive language. Katapusan mga adlaw, gisulti na sa Biblia. Buti ba sabot, ang nahitabo karon katumanan lang sa gisulti sa balang kasulatan. Padayon may gala ko, versikulo 2, ingon dinhi, ogon niya sila, ilang tunglohon ang ilang ginikanan. Nakadungog ko may gala, gibadlong sa inahan ang iyang anak. Nadugayan, ingon na anak, naon sa makama? Ikaw rin musukulog anak kay inahan. Ikaw nabali naman noon Siya rin ko na inang musukulog anak. Higala, mga anak, ilang tunglon ang ginikanan, dili magpakita, pagpasalamat, walay respeto. Higala, maunang mga tao sa katapusang panahon. Walay respeto. Ingin na rin anak, ayaw nangulitaw na sa muha? Oo ma. Ay ayaw na pasilan. Adik-adik na. Dito silang balay. Musukol na ginikanan. Sugoon sa iyang ginikanan. Magsigi sagsinggi. Tinoon daw ang ginikanan. Ayaw na anak. Ingon na anak. May ikaw mo ipon. Ako may maipon. Sagdil lang God. Sagdil lang ko. Wala na. Di na maminaw sa tambag sa ginikanan. Maubari siya sa mga tao. Niya gusto na itong ikuyog pagpuyo. Para yun higala ko, tres. Ogonia, wala sila unsa. Wala sila gugma. Ngadto silang pamilya. Ang ilang gusto igala ko, barkada lang, pamilya kalimtana.
sila unya magdumili nga adunay kalinaw silang taliwala. O gonya sila unya libakiro, libakira, chismoso, chismosa, marites ang resulta. Mga tao sa katapusan, kulang pagpugong sa kagalingon. Unya sila may galak ko, dali na mo pasakit. Di na kabalog unsay maayo o sa dili maayo. Kining mga tawhana may galak ko, mga traidor. Mao ni mga tao sa katapusang panahon. O gonya sila, ang ilang hunaw-hunaw nilang kagalingon ragyod. Ang ilang hunaw-hunaw ng ilang kaayuhan. O gonya, mahigugmaon sila lipay-lipay, inay mahigugma sa Ginoo. Karon, tanawa ko no mahigala ko, pila ka mga tao ang mananaw o bulang sabong basmanok. Pwede naghana, sa pula, basta naghana. Pero pila raman ang mga simbahan manimba. Ikumpara ang ginighanon. O sa kadagan ng mga tao mananaw basketball sa PBA, sa Aranita Coliseum, ikumpara pila ka mga tao matog simbahan kung ting simba sa linggo pa ang imong simba. Wala. Ngayon, ang mga tao dili mahigugmaon na Ginoo, mahigugmao og lipay-lipay. Ingon pagid ni Miguel ko bersikulo 5, o gonya magpakita silang kagalingon nga murag Dios nun. Magdaladalag Biblia pod, grabe. Pero higala, kung imong tanaw nilang kinabuhi, ang ilang kinabuhi sukwahi sa Biblia nga ilang gidaladala. Now sa kapanahon, naghimo kog seminar, niya doon sa katao, higala ko nga gusto niyo mangutana, niya da sa Bible, abos na plin, balik na po dito, lakaw, sunod, ilan yung pakita, madadag Bible. Ingan ako, mahigala, doon mga tao sa itong panahon karon magdaladalag Biblia, parang tinuod lang, huwag yung kahibalo, huwag kalibutan o sina sa Biblia. Pa silang sukuan yun, saka sa balayla, yaw-yaw sa mayo. Eko, dili, sabton, ka ako nagdalag Biblia, memoryado ang Biblia. Nayo ba nagdalag Biblia, wa kasabot silang gibasa. Asang sukuan no niya. Mao man ni sa katapusang mga adlaw, ingon din mapakita sila nga Dios no na kinabuhi. Apan wala gyud magkanimao ang ilang kinabuhi. Nga naman wala nausab sa Biblia nga ilahang gidaladala. Usa may tabo. Mao ni ang kadlawan sa unang panahon nga pulos binuang ang ilang gihimo, gisunog sa Ginoo ang Sodoma o Gomora. Mao-mao ra gyud ang kahimtang nato sa tong panahon. Tanawag ingon sa balang kasulatan. Henesis 18:20 o gonya Ginoo nagingon ang Sodoma o Gomora tungod kayo plain mga bagulbol, mga kining ilang mga pagsaway. Karon ang ilang mga sala nagkadako nga nagkadako. Abi niyo mahigala, asa gikan kanang buhat karon nga nakita nato sa Amerika nga magminyo laki-laki bye-bye. Asa nakita igala ko nagsugod kanang magminyo mga mananap, makighilawas sa mananap, nagsugod na sa Sodoma Gomora. Sa Sodoma may gala ang laki kon ang tao makighilawas sa mananap at to standing at to baboy, laki-laki bye-bye pagkalaway. Mo bitang gitawag nila ang kinabuhi sa mga katawan Sodoma Gomora, gitawag ng Sodomite. Unsa may Sodomi? Akong itanaw sa diksyonaryo may gala ko sa Wikipedia, ang pulong Sodomi kana nakita nga anal sex or oral sex. Okay? Dili mao na sa Biblia. Oral, anal or oral sex, taliwala sa tao o sa unsa o sa dili tao. Sa ito pa mananap? Mananap og tao, maghilawas. Na yun na, bestiality. Nagpasabot kinigala ko, nga bisag kinsa makita nila tungod sa ilang kaulag, ilang panamastamasan. Hibawan ninyo, tungod sa kadautan, Sodoma Gomora, ningadto ang manulunda kang Lot, kay gusto sa manulunda nga kuhaon si Lot, kay sunugon ang syudad. Ningadto duha ka manulunda, mahigala ko, nahibalaan bitaw na sa mga tao sa Sodoma. Ningadto sila kang Lot, kay gusto nilang ilang panamastamasan ang bisita ni Lot. Ingon dayon itong mga tao, ipagawas na imong bisita, kay makighilawas minila. Ingon si Lot,
naamang ko'y duha ka anak nga babae, wa pag yun na kagi og lalaki, kanalay inyong pahimuslan, ayaw lang niya akong bisita. Kaya adili, kanang bisita nimo. O sige mo, sa manulunda higala, gibutaan sa manulunda ang tanang mga tao, nga di na kadumdum, asa paingon, hasang pultahan, di na kadumdum. O niya, ning kagi silot, higala ko palayo, sa Sodoma, gigiyahan sa manulunda. Na iyon na balang kasulatan, versikulo 13, o gonya, ang mga yango-ngo, ang mga bagulbol, batos makatawan, nagakusog na kayo, karon akong laglagon ang syudad. Mo nang gipadanay yung manulunda, ama padalang manulunda ang mga tao isa nga, be pagawas na. Ingon silot, ayaw yung tao nagpanamas-tamasi akong mga bisita, kana lang akong anak, higala ko, kung kamo sa dapit ni Lot, makaingon ba mo, kanang akong anak talang binuangi. Kaya kung ako, higala ko, magpatay sa ta, o sa mabinuangan akong anak. Pero si Lot wala na. Nadala si Lot sa kinaiya sa mga tao. Hala, sige. Aman gusto sa manulunda, nga si Lot o nga sila. Tayo, balot, kaya ang kadautan, hilabihan, kadako, nagkaseryoso, laglagon sa Ginoo kining syudad. Hawa mo! O sige, sulti sa balang kasulatan, 19 versikulo 24, o gonya ang Ginoo, nagpaulan o kalayo ka supre, gikan sa langit, aron pagsunog sa Sodoma o sa Gomora nga syudad. Tinihigala kon hitabo, tungod sa kadautan sa mga tao sa Sodoma o Gomora. Para yun higala, versikulo 25, rin din o gonya iyang gilaglag kadtong mao nga mga syudad o ang kinatibukan sa mga patag o ang tanan nagpuyo-nini sa mga syudad bisan unsa nga nagatubo gikan sa yuta giurot og lamoy sa kalayo gikan sa Dios. Way nahabilin. Nganong gisunog sa Ginoo tungod sa pagkadautan sa Sodoma o Gomora. Kinsa naman nabilin ang pamilya rin ni Lot. Ang problema pag yun higala, upat raon tatos na kabog na kagawas, ingon naman nila, ayaw glingi sa luyo ha, walay mulingi, kaya kumulingi mo sa luyo, makakita mo sa masunog na syudad, na dili mo makalahutay padayon paglakaw nga makaikyas. Karon, naglakaw sila mahigala, apa ng asawa ni Lot, ning lingi, gianugnan si Mrs. Lot sa balay nga nindot kayo. Gianugnan si Mrs. Lot atong TV nga 102 inches ang gidakon. Gianugnan si Mrs. Lot sa iyang stereo nga akay pastilan pagkagwapong tingog. Karon ka nagdilaob naman ang kalayo. Sa sayang ang akong balay, sayang akong appliances. Ninglingi si Mrs. Lot kay nabalaka o gisayangan sa butang nga nabilin sa balay. Paglingi ni higala ringon na balang kasulatan, og onya si Mrs. Lot nahimong haligi nga asin. Higala, kung ikaw may gugma sa kalibutan, posible yun, sama kami si Lot, dili ikaw makalingkawas sa kaligot-got sa Ginoo, pagpahamtaw og silot sa kalibutan. Nahabilin si Mrs. Lot, tungod kay wala maminaw sa gisulti sa manulunda, ayaw glingi. Padayon sa imong lakaw kung gusto ka mong maluwas, ayaw glingi sa luyo, bahala ang mga butang, mga sunog, apan luwasan yung kinabuhi. Apan si Mrs. Lot nawili sa butang sa kalibutan. Nahabilin siya. Gibiyaan siya sa iyang bana o sa iyang duha ka anak. Nahimo siyang haliging asin. Higala, ang natabok ang Lot, panag-ing na nato karon. Usay mawili ta sa butang sa kalibutan nga di na ta motuo sa gisulti sa Biblia. Bisan dunay kalagdaan nga gisulti aron atong sundon, ay di ko ana kay ganahan ko diri. Pagingon sa Ginoo dinhi, ayaw ka mangawat, ay naay hinalay diha sa mong silingan nga Adidas, mahal kay na, kuhiton ko na unyang gabi. Di ta ganahan. Apan sa nitabo, mao kini ang gisulti sa balang kasulatan, mubo nga teksto apan makahinukluganon kayo. Lucas 17:32. Ingon dinhi, hinumduman nimo ang asawa ni Lot. Higala, asa ka madto? Hinumduman nimo ang asawa ni Lot. Gikan sa Sodoma nga gilaglag sa Dios tungod sa pagkadautan.
tungod sa pagkasutil, tungod sa pagkahugawan, tungod sa pagkamakaulaw. Karon higala nga si Mrs. Lot na apil, na habilin, wala man masunog, apan nawili sa butang sa kalibutan. Tungod kay nakita dungog niya ang nagadilaab na nga kalayo. Nadungog niya nga nagbuto-buto na isawa na gyud. Hurot na gyud ang among balay. Higala ang kawilis kalibutan, mo kanay makapakdang kanato pagsunod sa Ginoo. Ang Dios tagtanaw kanimo kanako, kining kalibutan na di ninyo puy-anan. Maghimo kog bagong langit ninyo, ayaw kawili kini. Kung hugasan sa Ginoo sa pagkadautan ng kalibutan pinagi sa tubig panahon ni Noe. Karon dili na tubig ang iyang ihugas sa kalibutan. Tanawag ingon sa balang kasulatan. Genesis 6:7. O niya sa mingon, akong papaon ibabaw sa naong sayuta, kining mga tao nga akong gihimo, ako silang hotdon. Wa na'y mabilin nga mga tao. Ego sa dini, og ang mga mananap nga nagakamang sayuta, mga mananap nga nagalupad, kana tanan akong hotdon. Ang tanan nga dunay ginhawa, ang tanan nga dunay kinabuhi, o nagiginhawa sa Ginoo, akong hotdon. O sige mo sa Ginoo, iyang gihurot ang dautan nga tao panahon ni Noe, pinaagi sa tubig, pero karon dili na tubig. May matong tubig tuna kay naay kahoy nga dako magtulutor ra ka o may ka mo lang higda-higda ra ka sa tubig. Higala karon di na badag higda-higda. Tungod kay kining kalibutan nga gitagana nga atong gipuy-an karon, gitagana na ni dili na sa tubig. Ingon na balang kasulatan ikadong Pedro 3:7. Og kining langit og ding yuta nga karon natong makita og atong gipuy-an. Kini siya gikataganan na sa maura nga sugo sa Ginoo nga pagalaglagon pinaaging kalayo. Kinsa man ang maapil og kalaglag sa kalayo. Nagyan na balang kasulatan dinhi 3:7. O gonya nihanang adlaw kining kalibutan gitagana sa kalayo kauban sa mga tao nga dili Diosnon. Kauban sa mga tao nga pagahukman na unya o sila pagalaglagon, wa na'y mabilin, bisa na lang ngipon o bisan tuod, wala nga naman. Kay kining kalibutan nun, ulayon sa Ginoo sa kalayo, bag-uhon niya, aron wa na'y mga dautan. Higala, kung gusto kita, nga dili mapil paglaglag sa kalibutan, ayaw gyud sulay-sulay, o supak ang kalagdaan niya sa Diyos. Gitawag kitag mga Christian kadaghanan sa Pilipinas. Dito mi sa Malaysia, sa malabay nga semana, naghimubig seminar sama anisad. Mga tao dito, may gala ko, dili Christian kadaghanan. Mga Muslim kadaghanan. Aba nakita na mo may gala, bisan taliwala sa mga kamusliman, ang ilang una-una, kung dinitas kalibutan niya sunugon di ay di tabire, mga tutag langit. O goon niya sila ning tuo sa Biblia. Ingon na balang kasulatan din o goon niya ng adlaw, ang langit kini pagalukuton tungod sa kainit. O gonya ang tanan mga butang sa kalibutan kini mga usab tungod sa kainit. O gonya ang kalibutan ng tanan nga naa nini masunog way mahabilin. Sama sa Sodoma ug Gomora. Ang mga taong dautan pagasunugon way mahabilin. Aban kadto mga tao nagatuman kanunay sa Dios. Mga tao nga dili nagasubay siyang dalan, mga tao nga dili mutuo sa bunghog sa yawa. Nga mao ang hari sa kangitngitan sa kalibutan, sila unya managpanunod sa gingharian nga way katapusan. Ingon na balang kasulatan, Episodio 2:2, kamo manggod, nagsunod man mo sa mga gianan ning kalibutan na nagatuo manggod mo hinuon sa yawa, siya sa tibok ng Espiritu adunay kagahom sa matag usa ka nato dinhining kagabion nga dili mutuo sa Dios. Kadto mga tao nga dili mutuo sa Dios, ang iyawa mo'y magahom, ingon pag hindi may galak ko. Ingon din o gonya kita kaniadto, gigawngan kita sa tong hinakog nga tinguha sa tong lawas, ug sa tong hunahuna, sama niya darong ni iba. Gisugo sa Ginoo, nga ayaw kaon, ay ning kaon. Naapil ang tibok kalibutan, tunglo sa Dios. Muna ang tambag alang kanato higala ko, nining atong panahon, samtang may panahon pa, ingon din ingon nga sumusunod sa Dios. Ingon si Pablo, ako magatambag kaninyo. Mato pa niya, mag-undang nata pag kinabuhi nga supakiro. Apan kitaon niya,
magpuyo unya nga mga katawhan sa Dios. Ayaw na lang mga tao nga wa mo to Ginoo. Ang ilang hunahuna naa sa kangitgit. Ang ilang kasing-kasing nahimong supakiro, sagot suton. Ug unya mapakya sila sa pagdawat ug pag-angkon sa kinabuhi nga gikan sa Dios. Mao kini ang atong buhaton, kay kung dili man galing higala ko, di na ta makauna-una kung say maayo. Ang atong una bisag dautan ay maayo na. Muna nagbalik sa Ginoo, ang iyang ipahamtang ngadto sa mga tao nga di mo tuo sa Ginoo, ngadto sa mga tao nga magpadayog lakaw subay sa dalan nga matagbaw sa kaugalingon apan makapasubo sa Dios. O sa mitabo ay atong gipasuko ang Ginoo. Kung magkabiling gito mahigala ko nga musupak sa Ginoo sa gisulti niya, sumala siyang pulong nga atong mabasa karon sa tong panahon. Ingon siya na, nan, magkabilin gani mo, silutan yun mo sa Ginoo, nga naman, kay masuko ang Dios niya na, o ang silot sa dautan, mo kanang kalayo, gitawag, linaw nga impyerno, sama sa gihimo niya sa Sodoma ug Gomora, mao sa kanang himuon sa kalibutan. Karon, aduna patay panahon, muna ang agda alang kanato, migala ko, ingon din ang balang kasulatan, ikadawang Pedro 3:10, apan ng adlawa, ang Ginoo niya mabot, sama sa kawatan, watak hibalo, o niya ang kalangitan unya mga tunaw, mga lukot, ako nang gibasa kay kaniha. O niya ang tanang mga butang sa kalibutan kini mga bag-o, mga wala. Kay ang kalibutan sunugon sa Dios. And that would be the end of the world. Higala, dili pagkatapusan sa kalibutan. Karon ang patay panahon, atong uspon, atong kaugalingon, kung ganahan ta maghimog dautan, undangon na nato. Undangon na. Ngano? Hapit na mabalik ang Ginoo. Sa pagbalik sa Dios, matapos ang tanan sa kalibutan, ang tanan kadautan mahanaw. Ugon niya, wa na'y makabangbang pa. Ingon ko sa katao, Pastor, sa iyon ra kay na, namo ko'y kwarta. Maghimo kog kalot lawom kayo, simintuhon ako siya og duha ka til ang gibag-on sa 24 inches ang gibag-on ko no. O niya, simihinto nun yung imabaw, kilid. O niya, iyang kalutan, iyang himong swimming pool ang palibot. Tuwa sa ilalom sa siminto. Bisa kung saan pagkalayo, gikan sa taas, wa ko'y problema, di ko mapiktuhan. Ingon ako siya, nung Josue, Josue man ang alam, Josue. May kanimong nahuna, pasultihan ta ka, way mahabilin nga butang sa kalibutan, magkabilin nga doon ay kinabuhi kung ang Diyos na masuko. Higala na na balang kasulatan, alang ka natong tanan, dini kagabiyon. Ingon sa dini, unsa ka makalilisan ka ng adlang mabot sa Diyos. Nga ipakita sa Ginoo iyang kasuko, kinsa may arang makabarog niya na, kung mag-ulan o kalayon, saan mo yung paglikaway. Higala, kining kinautan sa kalibutan, sunugon tanan sa Ginoo, munang atong ibalan, impyerno na. Bisan kinsa nga diin, mga tao nga wala masulat, ang ngalan sa basahon si kinabuhi, silang tanan unya isugba ngadto sa linaw nga kalayo. Higala, ni kagabiyon. Kung hitabo na sa Sodoma ug Gomora, ingon ang Ginoo, mo pa himon ako sa kalibutan karon, dili na tubig akong hinlo, kalayo na. Kung hitabo nga gisunog sa Dios ang Sodoma ug Gomora tungod sa kadautan, mao sa may tabo sa kalibutan nga itong gipuy-an. Muna ingon na balang kasulatan, higala ko, agda kanatong tanan. Ezekiel 33:11, og busa isulti nga to kanila. Ingon nga kubuhi, nagaingon ng Ginoong Dios, wala ko'y kalipay sa kamatayon sa mga dautan, apan untang dautan, mo balik gikan silang pagkadautan, og unya mabuhi. Higala, dili gustong Dios mga matay ang taong iyang gihimo. Dili gusto siya mga matay mo dautan, kay wa siya kalipay sa kamatayon sa dautan. Apan ang gusto niya, nga ikaw, ako, kitang tanan, magbago, mubalik, ngadto kaniya, o niya mabuhi. Munang agda higala ko, kung basaw na to ang katapusan nga linya sa Ezekiel 33:11, balik ka mo. Nganong Israel gisgutan higala?
Tungod ay pulong Israel, mga katawan sa Dios. Kung ako ni butang sa lain nga pinulungan, balik mo, balik. Biyain ninyo ang dautan yung magyanan, nganong magpakamatay mangyud mo o akong mga katawhan. Walay makaliskapo, walay makalingkawas sa kaligot-kot sa Ginoo. Muna higala ang agdabalik. Baguhon ang kinabuhi. Kay kundili, Lucas Kapitulo 3, versikulo 3, apan kundi gani mo balik sa Ginoo, o umag-usab sa inyong maagyanan, o singunahuna, o binuhatan, nan kamong tanan gyud mga matay. Higala, maunay katapusan sa mga dautan, lakip na ang iyawa, isugba sa kalayo, wa na yung mga dautan pa. Ngano kita nahimong dautan, nakasala, tungod sa yawa. Gitinta lang unang ginikanan, nadala, kita naapiktuhan. Apan sa diya nga Diyos, pagkanaog sa hukom, iyang silutan, ang pilang iyawa, o gunya ang iyawa, nga maoy nagbinuang, maoy nagpayabag sa mga tao, ilabay po doon niya ngadto sa dilamang kalayo. Dito sila pag-aut-uton, ang mananaw kapintas, ang minig nga propita, ang yawa to dito, sila unya pagkasakiton, adlaw o gabi, hangtod sa hangtod apay mabilin, bisan kung naong na lang, ulo na lang, magpingit sa kasakit. Walay mabilin higala, o mao ka na nga ang tanan ikrimit sa Ginoo, apil ng yawa. Busa, ang Ginoo nagingon, karon, o Israel, katawanan kayo. Kung ang inyong gihimo nga dili maayo magpadayon, katawanan kayo. Akong tapuson ang tanang pagkalutan sa kalibutan. Akong naglago ng tanang kaywian sa tao. Lakip na ang nagdala, naglimbong kaninyo mga yawa. O gayon siya, karon, akong pasidunggan kadtong mga tao nagpasidungog kanako. O akong isalikway ang mga tao nga nagasalikway usab kanako. Higala, dili biya gusto ang Dios ng mga matay ang tao, bisan dautan. Ang tuyo ba sa Ginoo, dili biya isugba ang tao sa kalayo. Ang tuyo ba niya nga kita mo balik, o gonya mo to, kaniya, musubay siyang dalan. Muna tuyo sa Ginoo. Gani ko ni magtanaw din ang Lucas 12, versikulo 5, kaya ang Dios, mao'y ang ngayon atong kadlukan, mao'y ang ngayon atong simbahon, ang ngayon atong tuan, kay siya ragyan ang usa, kay siya gyud ang makalabay kanatos tong lawas ngadtos kalayo. Ang Dios mao'y atong alagaron, kay aron ikaw gako dili mahiagom sa linaw nga kalayo. Karon, pila kanato nining kagabi mingon, Ginoo, tabagi ko, di ko ganahan mo ana din ha. Ganahan ko mo adto diha sa gingharian nga imong gitagana. Di ko gusto nga ako mamatay, aban gusto na ko nga ako makig-uban kanimo, mahigala. Ang kalibutan laglagon, apan dunay taytayan nga kitaon niya makalingkawas sa kasilag sa Ginoo. Si Kristo nagpakamatay tungod galang kanato. Nga kitaon ta makatabok niya ng bungaw nga kalayo, o gonya makig-uban kaniya sa iyang pagbalik. Higala, ang Dios mobalik sa dili madugay. Ngano wa man ibalik kagahapon? Ngano wa man ibalik kaniadto? Ngano wa man ibalik kaniadto gamay pa ko? Kadugay na ako nakadungog, higala ko mabalik ang Ginoo. Ang akong lolo nagtanom og lubi, gibadlong siya sa kamanghuran nga anak nga babae. Ingon siya pa, nganong nagtanom pa man kag lubi, mobalik namang Ginoo. Sultihan ta ka pa, di pa na mutungtong og batang imong lubi, mobalik ng Ginoo. Di ka kakao na, gahago-hago lang ka. Tubag sa kong lolo, sasagid lang merit. May manggog pasanon ko ng lubi, di man naram na siyota, og muturok siya di mayo, o makakaon pa ko na di mayo. Karon higala ang lubi nga gitanom sa kulolo, di na mabutog kuhit. Sa kaon na lang, magpangki-pangki na. Pas sila nagsakok higala, hanginon bitaw na, basta mag-amo ito man ang tumoy sa lubi. Pas sila yung kulbaan ako, kung pas sila matinggo ang lubi mo, ikamatay na ko. Taos na kayong lubi, wapay Ginoo. Aban nga nung waman ibalik ang Ginoo kaniyad to. Nga ginungog-dungog na mabalik na duger nga panahon, niya may galang rason. Nga nung waman ibalik ang Ginoo, tungod kay wa pa man takadungog sa mensahe. Wala man kay balo nga mo ang angayan subayon na to, ingon na balang kasulatan, ikaduhang Pedro 3:9, ang Ginoo dili langay-langayan, sumala sa unhauna sa uban, nga siya langay-langayan, apan siya mainantuson alang kanimo ug alang kanako. Kay di siya gusto nga dunay malaglag. Ang gusto niya nga ang tanan maghinulsol og mubiya sa ilang kasalanan.
Higala nga nung umalik ang Ginoo sa milabay nga tuig, kaya gusto niya nga ikaw, karon na kanungog sa mensahe, gusto niya nga ako maghinulsol o goon niya dili malaglag apan makiguban sa Ginoo. Gusto niya may higala ko nga dinhi sa puluyanan sa kalibutan gagmay mutulo atong balay balong-balong lang apan gusto niya ikaw makaambit ng gingarian gitagana alang kanimo, alang kanako, o alang kanatong tanan.